Ang Philippine Charity Sweepstakes Office kod PCSO ipamatud-an nga ang Mecca's Gaming Corporation Small Town Lottery mao ang authorized agent corporation alang sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Kung diin sila ang naghawid sa mga legal nga mga dokumento susama sa authority to operate nga gi-issue sa PCSO, pinaagi ni General Manager Melquiades Aipa Robles. Ilalom sa gahom nga gihatag sa mga Board of Directors pinasikat sa RA 1169 as amended sa Batas Pabasa bilang 42 o Presidential Decree 1157. Mag-amping o magpantay sa kanunay. Pahinumdum gikan sa Mecca's Gaming and Entertainment Corporation o PCSO. Aniya na sa pagkadian ang kompletong tindahan nga gabaligya sa mga dekalidad nga construction materials. Master Hardware Corporation. Sa Master Hardware Corporation, papalit ninyo ang mga himad sa panday, kabilya, plywood, semento, sin, mga electrical supply o plumbing materials. Ug daghan panguban. Ang Master Hardware Corporation ana-anay mutang sa mugaway nga lugar sa Dalan Rizal ning Dakbayan sa Dungang Kasayuran. Mamahimo kamong mutawag sa telephone numbers 2141-667, 2141-338, 2151-462. Master Hardware Corporation, ang hapgaway o kompleto nga tindahan. Was RD21 Herbal Oil. Ang RD21 Herbal Oil ang epektibong haplas nga nagsangkap og 21 ka mga nagunang herbal nga epektibo sa pag-ayo sa mga nagkalain-laing balatian sama sa panuhot, katul-katul sa panit, alap-ap, labad sa ulo, sakit sa ngipon, samad, mga pinaakan sa mga malang mananap, hubag, bughat, sakit sa tiyan, sinda, sakit sa kalawasan, nuka ug mga pinaakan sa mga insekto. RD21 Herbal Oil na sulayan na sa kadaghanan. RD21 Herbal Oil. RD21 Herbal Oil per DTI Fair Trade Permit number 7351606 series of 2025. RD21 Herbal Oil, ang haplas na makaluwas. Ang RD21 Herbal Oil mapalit sa 91.9 Radyo Natin FM Pagadian. For reservations, pwede mo tawag sa 0993-929-7285 o sa 0950-342-7688. Gikan sa Little Hong Kong of the South, Pagadian City. Aniya na ang pinakabagong balita o kasaligan ng impormasyon nga hatod sa pinakadagong FM network sa nasod. Radyo Natin Balita. Balitang lokal, balitang rehiyon, balitang nasyonal ug internasyonal. Uban ang mga komentaryo sa nag-unang issue sa atong katilingban. Kining tanan inyong madungog dinhira sa balita nga tinuod. Radyo Natin Balita. Radyo Natin Balita. Uban ang nailang news anchor o award-winning national reporter, Waway Belen. Mga ka-RN, kumustag maayong adlaw kaninyong tanan? Adlaw nga Lunes Pizza 23 ning bulan sa Marso tuig 2026 kininyong higala sa kahanginan. Waway Belen, magkikauban kaninyo sa tong tulumanon ang Radyo Natin Balita. Magatod kaninyo sa mga tinuod nga mga balita, kasaligan og ingon man sa mga tuang mga balita. Hatod ka na ito pinaagi sa Paloma Multimedia Services nga nanukad ang itong broadcast center dari sa Barangay Tawagan Sur ning Dakbayan sa Pagadian. Anay karon ang itong mga headlines sa itong mga balita karong buntaga. Probinsya sa Zamboanga del Sur magtigom batok sa pagsaka sa presyo sa krudo. Lalawigan sa Zamboanga del Sur magatuto karon sa fuel subsidy alang sa atong mga delivery riders o sa ato ang mga drivers. Upat ka mga panimalay ang nadaot kung nadanyos sa naitabo nga sunog dito sa lungsod sa Tukuran. Usa ka babae nga kapitan sa barangay sa lungsod sa Midsalip gipusil patay.
programa mga Karen hatod usab kanatos may kapabuton pinagi sa Tanduay Light iba ang may kasama ug sa RD21 Herbal Oil. Ang lalawigan sa Zamboanga del Sur nag-aandam na sa Provincial Price Coordinating Council. Diin na magpatawag og tigom karong si manaha aron nga isgutan ang konkreto nga mga lakang batok sa padayon nga pagsaka sa presyo sa krudo o mga epekto niini sa mga nanagunang panaliton. Sa gipahigayon nga press conference gibutyag ni Governor Divina Grace Yu nga importante nga mahatagan gilayon og solusyon ang sitwasyon aron nga mapagaan ang kabugat sa mga konsumidor o mga consumers o sektor sa transportasyon. Samtang naging-coordinate na ang provincial government sa mga barangay sa Dakbayan sa Pagadian isip pagpangandam sa implementasyon sa 5,000 pesos nga fuel subsidy gikan sa nasudnong gobyerno. Inuna na kini nga panghatag sa mga tricycle drivers o delivery riders sa Dakbayan o gilauman nga mapalapdan pa ngadto sa uban pang mga lungsod o probinsya. Giawag usab ni Michelle Espina Villanueva ang publiko nga i-report ang bisan unsa nga insidente sa hoarding ug overpricing sa krudo pinaagi sa eGov app. Uban usab sa paghatag og klaro nga detalye ug ebidensya aron nga matubag kini dayon sa mga otoridad. Sa bahin usab sa mga seguridad ug monitoring matud ni Christopher Mendoza ang Deputy Provincial Director for Operations sa Zamboanga del Sur Police Provincial Office nga base sa ilahang pag-monitor ang pinakabaratong presyo sa krudo sa probinsya karon makita diya sa lungsod sa Dumalinaw. Padayon usab ang pagpaningkamot sa lokal nga kagamhanan aron nga makontrol ang presyo sa krudo o maprotektahan ang kaayuhan sa kinatibuk-ang katawhan. Tapos sa laing bahin subay o gasumpay sa maong taho gitinguha karon sa tuang kagamhanang probinsyal nga mapalapdan pa ang fuel subsidy program sa nasudnong gobyerno aron nga maapil usab ang mga delivery riders tungod usab sa ilang dakong papel sa lokal nga transportasyon. Matod pa ni Governor Divina Grace Yu padayon ang tabang sa probinsya sa validation sa mga tricycle drivers aron nga mapaspas ang pagpagawas sa maong subsidiya. Ipangapod sabgad ang application forms pinaagi usab sa mga kapitan sa barangay o sa ilang support services facilitators office kon SFFO sa provincial government. Nagipasabot usab niyo nga importante ang husto nga validation aron masiguro nga ang mga lehitimo nga driver mao'y makadawat og subsidiya o dili mapakya sa ayuda nga gitagana sa ilaha kon nasa ilaha. Idugan pa niya ang mga delivery riders usab angay hatagan og pagtanghad tungod kay naapektuhan usab sila sa nagpadayon nga pagsaka sa presyo sa lana. Ubos sa programa, matag kwalipikado nga mga driver makadawat og tag 5,000 ka pesos nga subsidiya. Cash, dili Gcash ha. Gisugda na nga ang validations Pagadian City, digital sa importansya ang pag-apil sa mga extrador o mga tricycle drivers nga nag-abang lamang og unit o walay mga prangkisa. Sa lain nga bahin sa nagkalaylay usab nga interview sa mga ginsakpan sa media, ipasalig usab si Pagadian City Mayor Sami ko nga maghatag og suporta og fuel subsidy alang sa mga transport workers sa tuang syudad. Padayon na pagpaningkamot sa lokal nga kagamhanan aron nga matabangan ng sektor sa transportasyon nga naapektuhan sa taas nga presyo sa petrolyo. Mga balita gikan sa kwerpo sa kapulisan dito sa lungsod sa Tukuran mga ka-area rapat ka mga panimalay ang nadanyos human sa sunog nga mitungkon na nahitabo. Pasado alas 8 sa buntag kaghapon adlaw dias Purok Bougainvillea Barangay Santo Niño Tukuran Zamboanga del Sur. Din sumala sa report ayon nga mitubag ang Tukuran Municipal Police Station human nga makadawat og pahibalo ikan sa usa ka beat patroller samtang gilayon usab king coordinate ang Bureau of Fire Protection kon BFP Tukuran alang sa pagpalong sa maong kalayo. Pag-abot sa mga bumbero aktibo sa ilang pagpalong sa sunog samtang ang kapulisan may pahigayon og seguridad og traffic control sa maong lugar. Sa inisal nga investigasyon, nasayran nga ang sunog nagsugod sa panimalay sa usa ka 70 anyos nga tag-iya nga wala diha sa ilang panimalay tungod kani adto usab sa simbahan ni adtong orasa. Nga Domingo po no ni simba pa. Walay natala nga angol o namatay sa mga insidente. Gideklara nga kontrolado ang sunog pasado alas 9 sa buntag sa maong adlaw. Padayon pang imbestigahan sa mga otoridad ang hinungdan sa maong sunog o ang kinitibuk-ang kantidad sa kadaot sa sunog. Sa
Samtang dugang pa sa to ang taho mga ka-RN. Bad news ni, og matawag na tong di maayong balita. Gumikan kay dead on arrival sa Balay Tambalanan ang usa ka babae nga naglakaw human nga gipusil sa wala pa mailang nga suspect des Purok 1, Barangay Likuruan, Midsalip, Sambuanga del Sur, pasado 7 ang takda sa buntag Marso 22. Giilang biktima nga mao si Jing Arapon Mandao, hingkod ang Pangidaron Minyo og Lumulupyos, Barangay Likuruan, Midsalip ug kasamtangan nga barangay captain sa nasangpit nga barangay. Sumala pa sa inisyal nga investigasyon sa police investigator sa Midsalip Municipal Police Station sa wala pa nahitabo nga ang maong biktima matud pa nagsakay og motor gikan sa barangay Poblasyon sa mao nga lungsod og papauli na unta kini. Sa maong atak na mao na lamang nga nadunggan sa mga residente ang sunod-sunod nga mga pagbutos sa pusil. Ilang nga giadto ang dapit sa nahitabuan na ilang nga nakita ang maong nga kapitan nga nagbuyod og nagligo na sa iyang kaugalingon nga dugo. Dali gilayon nga gisapupo usab sa ang biktima o gidala sa Midsalip Infirmary Hospital apan gideklara kining dead on arrival. Na-recover sa mga responding nga kapulisan ang upat ka mga basyo sa bala sa kalibre 45 nga pistola. Sa pagkakaroon naglusad pa og dragnet operation ang mga elemento sa Midsalip Municipal Police Station aron nga masikop ang mga responsable sa maong krimen. Itudlos kapulisan ang nagunang motibo nga posible sa krimen ang matud pa personal nga motibo apan wala pa nila naila ang mao nga suspect. Hopefully mahatagan og kining hustisya ang mao nga pagkamatay. Nako, padulong para ba daing gilikod. Nya siyempre lahi mo gyud purang una-una, babae para bagid kaayo nya tunong pa gyud sa Women's Month. Ang tugod sa hinungdan kung doon naman gani mga ginagmay nga mga problemang personal, mas maayo gyud pud settle daan no kay pare ang inani nga nasampot sa krimen ang nahitabo dito sa mao nga barangay nya pinaka-worst is ang ila pag yung inahan sa barangay mao na biktima ni ining kaso nga pagpamusil mga ka-RN. Sa ato usab nga giawhag ato mga kapulisan nga hatagan ng ginanali nga pag-imbestigar ang mao nga krimen o diin hatagan og justisya ang kamatayon sa babayi nga punong barangay. Samtang sa ato mga balita gikan sa kaulungan dito sa Manila, personal nga gisugat ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang 343 ka mga Pilipino nga miuli gikan sa Middle East sa ilahang pag-abot sa Villamor Air Base karon adlaw sa maong ihap 317 ang overseas Filipino workers kuno OFW samtang 26 ang ilahang mga dependents nga gitabangan sa gobyerno nga makapauli taliwala sa nagkagrabing tensyon sa rehiyon. Ang maong nga biyahe gidumala pinaagi sa chartered flight sa Overseas Workers Welfare Administration nga PR 8502 na mitugba alas 6 buntag karon adlaw. Padayon nga ginamonitor sab sa gobyerno kahimtang sa Middle East o nga naghatag gihapon og tabang ang mga Pilipino gusto mo pauli sa ato ang nasod. Pero pagsugat kita na ko sa video pero magminghoy man wa man nalipay ato mga OFW noon syempre ang ilaha man kung gyunahuna balik na po sila diri sa Pilipinas wala po sila maayong pangita o balik na po sa krisis panahon wa pa gyud sila trabaho so syempre makakita pa gyud kas presidente natong bangag muna nakamaot mga ka-RN but nevertheless at least na lang nakauli mga safety. Salamat lang gyapon sa gobyerno bisag di mo ganahan sa serbisyo ang tuang kagamahanan gyapon ang padayon nga naghatag og pag-alagad sa ato ang mga kaigsuonan nga mga OFW gikan sa Middle East pero hangtod sa pagkakaroon pagyapoy kasiguruhan lagi kay ang uban di man gyud pud ganahan manguli bisan pagpugson sila kay maabot diri sa Pilipinas wa sila kaugmaon way trabaho wa gihapon maayo nga makuha pagbalik diri sa ato ang nasud. Samtang subay sa maong tahon nagigistorya na ang Pilipinas karon sa unong ka mga nasod alang sa dugang supply sa lana sumala pa sa tuang pamuno nasod Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ibutyag sa presidente nga apil sa mga nasod nga ilang gisgutan mao ang India, China, Japan, Thailand, Brunei ug South Korea isip posible nga makuhaan og dugang supply sa atong petrolyo. Pato pa ni Marcos positibo ang resulta sa ilang pakiginabi og andam ang maong mga nasod sa pagtabang sa Pilipinas.
Pilipinas. Giingon niya nga ang dakong tabang sa maayong relasyon sa nasod sa ubang mga kaalyado. Bisan pa niini wala gipasabot sa presidente kung unsang partikular nga nasod ang mohatag og supply sa Pilipinas. Sa laing bahin gipasiguro sa Department of Energy na aduna nay masaligan nga supply sa mga produktong petrolyo ang mga kompanya sa nasod. Bisan nga mahuman ang Abril 15 nga giingong kutob sa kasamtangang na imbak na storage sa tuang lana dres Pilipinas. Padayon pagyapon ang lihok sa gobyerno nga masiguro ang ligon nga supply sa enerhiya sa nasod og malikayan ang kakulangan sa supply sa petrolyo. Samtang balita gikan sa gawas sa nasod, mag-update ta kung human na ba ning gira dito sa Middle East. Gahatag na lamang og 48 oras nga ultimatum si President Donald Trump sa Iran aron nga ablihan pag-usab ang Strait of Hormuz. Sumala pa sa report sa Agence France Press. Gipanghimangno ni Trump nga posibleng targeton o gubon sa Estados Unidos ang energy infrastructure sa Tehran kung dili kini mutuman sulod sa gikatakda nga oras. Ang mao nga ultimatum gihimo sa adlaw human niya nga giingon nga iyang gikonsiderar ang pagpahunong sa operasyong militar human sa tulo ka semana nga panagbangi sa rehiyon. Sa pagkakaroon nagpabilin nga sirado ang Strait of Hormuz, mao gini ang gianan sa tuang nga ginakuhaan nato produkto nga lana mga ka-RN. Kaya may hinungdan nga dako jud kaayo og epekto nagkaroon nga nabati na gyud nato ang grabing kalisod gumikan kay nagtaas sa hinahinay og ang atoang nga presyo sa lana. At the same time hinahinay na uposab nga mi hapak ang epekto ni ini sa ato ang mga kaigsunan. Mohapak po ni ang presyo ni ini pohon-pohon sa ato ang mga basic commodities. Hinungdan nga utong na lang yun ang mga katawhang Pilipino. Then nagiingon nga maoy usa kini sa labing importante nga agianan sa mga barko nga nagdaog lana samtang libuan ka mga sundalong Amerikano o nga padulong usab sa Middle East. Sa iyahang post sa Truth Social giingon ni Trump nga targeton og gubon sa US sa mga plantas kuryente sa Iran kung dili kini moabli sa Hormuz sulod sa 48 oras o alas 11:44 sa gabi karong adlaw nga Lunes. Sa laing bahin matud pa ni Abbas sa Archie nga ang restriction sa Tehran ipatuman lamang batok sa mga nasod nga nalambigit sa pag-atake sa Iran samtang andam sila gabutabang sa mga nasod nga wala maapil sa mao nga kagubot. Isip tubag mi pahayag ang militar sa Iran nga targeton usab nila ang mga energy infrastructure nga gipanag-iyahan sa Amerika sa rehiyon. Nahimo nga mas tensyonado ang sitwasyon human sa pagkahulog sa duha ka missiles gikan sa Iran sa southern Israel nga miresulta sa kapin usa ka gatos ang mga nasamdan. Padayon usab karon nga gi-monitor sa kalibutan ang nagkagrabing tensyon sa Middle East nga biin na posible nga makaapekto sa global supply sa lana. Atong oras mga ka-RN alas 12:37 atong tuluman atong kanato smain kabubuton sa Tanduay Light. Iba ang may kasama hatod usab kanato pinaagi sa RD21 Herbal Oil alas mga nangita og haplas maayo ni labi na sa mga katul-katul sa panis sa iyong mga anak, mga pinaakan sa mga hayop o gadunay mga sakit sa tiyan o uban pa. So ayin yung RD21 Herbal Oil mga ka-RN mapalit lang ninyo na dinhi sa ato ang buhatan sa radyo natin FM Pagadian. Pwede mo text mo tawag 0993-929-7285 alang sa inyong pag-order o pagsuway nini ikan kay wa ni naabot diya sa merkado na ara na diri sa ato ang buhatan ang RD21 Herbal Oil. Ato sab di ay nga ipahibaw nga sa ato mga kaigsuunan. Oy, nangita tag mga pamaagi nga ato tang ma-interview ang nahitabo dayong kagubot didto sa Barangay White Beach. Dunay naabot sa ato ang impormasyon no gikan sa usa ka wa pa kay maklaro ning pangalan ini but iyang gipadang usa ka video og voice record atul sa gihimo nila nga kining barangay assembly sa maong barangay nga kung diin nagkalalis gumikan sa daghang mga pangutanas mga nahingtungdan wa pa gid kay nato maklaro kung sa gayoy pagsugod niini no sa di pa hopefully ato matagan og kining pagkontak no kining maong mga nireklamo
At the same time, nakita na viral ba dito sa video ang kagubot nga nahitabo sa mga asemblea sa barangay. Paghimangno lang nato sa atong mga kaigsuunan kay naapay daghang mga asemblea for the month of March, no, naapay mga schedules nga ang kining pangapagpangutana sa ato ang mga respected leaders nato, whether di mo ganahan o dil o kaning inyong habanang kagrupo, hatagan gyud pagrespeto, no, ang ato ang mga naa naghupot sa ato ang mga barangay. Wala kay mo lagi nagkadugay nagkainit kay nagkaduol naman ang election period nga daghan ang matawag nato mga ka-RN ang siguro nagpanikad baka dunay mga tubong og tuyo basin og di makauyon sa kapitan doon na po sila ilang kandidato nga giendorso ato ibutang sa lugar, no, kay ang asemblea sa barangay gimando na sa Department of Interior and Local Government ko DILG nga himuon kaduha sa usa ka tuig, bulan nang nasa Marso o bulan sa Oktubre, aron ang tumonga na is makareport ang atuang mga ninglingkod sa atong barangay sa unsa ilang mga nahimo sulod sa duha ka quarter, no. So kung March unsa ilang nahimo sa last quarter of kining tuig nga milabay og ang first quarter sa kasamtangan nga tuig. Ang bulan sa Oktubre mausab atong madungog ang ilahapod nga mga report alang sa second o third quarter sa tuig. Maunay ato ang matawag na to venue para nga matimbang usab nato kung ang ato ang mga barangay officials naglihok ba silang katungdanan, aduna bay natampo sa atong katilingban o baka nga report lang nga wa gyud pud intaw nahatag nga kaayuhan sa atong barangay. But nevertheless ato gyud gihapon ipahimutang bisan pa man nga dili ka kauyon o di ka ganahan sa inyong barangay officials diha, hatagi ninyo pagrespeto kay sila man ang naglingkod diha, no. Kung dunay mga dili mao yon ay ayo lang pud ninyo iagi og pisikal, no. Ayaw po ninyo ingon nga kining inyong buybuyog taman niya inyong tasan og tingog, siyempre kailangan gyud po sila due respect labi na sa ilahapod nga kining kasamtangan nga gihuptan nga posisyon. But again, ang ato alang pahinumdom nga sa mga barangay, labi na sa umaabot pa nga eleksyon sa barangay, kalmado lang ta kanunay. Dili man tatanan muuyon nga ang ilang kandidato di kaganahan nya ang atong kandidato bugi gusto nimo nga i-promote, wala man tay nagpugong ni ana, no. Ang tanan adunay katungod sa pagpili sa kinsa man ang ilahang gusto sa ilang mga barangay. But ang importante diha is magpabilin paghihapon ng atong respeto sa usag-usa aron nga mapabili nato ang kahapsay ug kalinaw sa ato ang barangay. Anyway, isa ka adlaw ra man na ang eleksyon, aduna may mga dili na to mauyunan sa mga ninglingkod karon. Depende na nimo sa imong pagtimbang kung giatbangan pud siya, siguro paminaw ninyo mas maayo. Kung inyo pong gitimbang nga inyong gitan-aw nga mas daghan man ig kwarta, kung kwarta ra inyo una-una diha gid mo sipyat. Kaya diri ninyo makita mga ka-RN ang ato ang mga opisyales o mga lideres kung kwarta ra gid pud ilang palihukon pero by heart dili di ay abli ang ilang kasing-kasing sa pagserbisyo sa katawan, makaluluoy gihapon ang atong mga kaigsuunan. Isa ka adlaw lang kan dato, isa ka adlaw nga makakumpleto grocery, makabayad sa imong utang, makahawid og kwartang baga-baga. So after ana layo ra ka adlaw, duha ka adlaw, wa na dali ra kayo. Pero kung ugaling masayop ta, mag-antos ta sud sa 3-4 ka tuig diha sa ato ang mga barangay. Nga mao ra gyud bugtong natong dangpanan panahon sa kalisod, no. Ang mga barangay mao pinakauna nato nga madangpan kung aduna man tay gikinahanglan, ayuda, mga financial assistance, mga dokumento nato nga gikinahanglan, muna nga hinaot nga di na masayo pa nga tong mga kaigsuunan sa pagpili nila sa ilahang nga mga kandidato sa maabot ka pidiliay karong bulan sa Nobyembre. Nya sukway ni sa mga gipakatag karon sa social media nga posible daw kuno nga ma-postpone na pod. According sa COMELEC, November 2, 2026 mao na nakatakda ang eleksyon sa barangay karong tuiga mga ka-RN. So good luck sa tanan nga mga gusto mo salang sa serbisyo publiko unya katupod nga mga ninglingkod karon na pa may panahon, no, ng pagbulan. Ayaw sa ninyo na ang pagpamulitika ipadayon lang gyapon ninyo inyong pagserbisyo hangtod na sa pagtiwas sa inyong termino. Ang eleksyon is sa kaadlaw lang, kinahanglan lang yun nato hunahunahon ang atong kaugmaon labi na sa atong mga kaigsuunan nga matawag na to nga way lain bang dali nga maduulan
kundi ato ang mga barangay officials. And of course, ato nag-invite ang tanan, alas 12:43 na mga ka-RN, ang tuang podcast. Inyo nakita ang atong first episode, kauban ang tuang former barangay captains, barangay Liniensa, nya karon ang itong kasamtangan nga Plaza Luz officer in charge nga si Madam ka Nancy Timtim. Musunod pod nga episode atong giduaw mga ka-RN ang usa ka barangay, lalaki na pod ang atong giduaw aron nga ila-ilahon pod. So kung kinsa kini atang ilan news mga post na to, so follow, like and share lagi pod mo sa atong mga programa diha sa 91.10 Radyo Natin FM nga Facebook page o ingon man sa RN News Pagadian. Pwede sabihin nyo nga makita ang atoang mga nahimo nga mga episodes pinagi sa atong official YouTube channel mga ka-RN. Wala man tayo kong oras sa pagpaday sa atong programa. Ting paniudto na, dali ara man kayo. Ay, musunod na ang programa na to sa atoang DZRH drama nga in his time. Mo follow usab ang ato ang mga DJs gikan sa kauluhan sa programa nga tugstugan og ingon man ang chillax time. Kauban nga to ang mga radyo natin nationwide DJs. Kini na lamang inyong higala sa kahanginan. Waway Belen, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw, Pagadian. Mas magaan ang buhay pag nandiyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. Was RD21 Herbal Oil. Ang RD21 Herbal Oil ang epektibong haplas